Genesis chapter 46. Si Jacob mitugbo ngadto sa Ehipto. Ug migikan sa Israel uban ang tanang nga iya. Ug miabot sa Beersheba ug naghalad siya og mga halad alang sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. 2. Ug nagsulti ang Dios kang Israel sa mga panan-awon sa gabii ug miingon siya, Jacob, Jacob. Ug siya mitubag, ania ako. 3. Ug siya miingon, ako mao ang Dios sa imong amahan. Dili ka mahadlok sa paglugsong ngadto sa Ehipto, kay didto ikaw himuon ko nga usa ka dakong nasod. 4. Ako molugsong uban kanimo ngadto sa Ehipto, ug ako usab magapabalik kanimo, ug si Jose magabutang sa iyang mga kamot sa ibabaw sa imong mga mata. 5. Ug mitindog si Jacob gikan sa Beersheba, ug gikuha sa mga anak nga lalaki ni Israel ang ilang amahan nga si Jacob, ug ang ilang mga anak ug ilang mga asawa sa mga sakyanan ug ipadala ni Faraon aron sa pagdala kanila. 6. Ug ilang gidala ang ilang kahayupan ug ang ilang katigayunan nga nahipos sa yuta sa Kanaan, ug miadto sila ngadto sa Ehipto. Si Jacob ug ang tanan niyang kaliwatan uban kaniya. 7. Ang iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki sa iyang mga anak nga babayi nga lalaki uban kaniya. Ang iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi sa iyang mga anak nga lalaki ug ang tanan niya nga kaliwatan iyang gidala uban kaniya padulong sa Ehipto. 8. Ug kini mao ang mga ngalan sa mga anak ni Israel nga milugsong ngadto sa Ehipto, ug si Jacob ug ang iyang mga anak nga lalaki. Si Ruben ang kamagulangan ni Jacob, 9. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ruben, si Hano, si Palyo, ug si Hezron, ug si Carme. 10. Ug ang mga anak nga lalaki ni Simeon, si Jemuel, ug si Jamin, ug si Ohad, ug si Jakin, ug si Zoar, ug si Saul nga anak nga lalaki sa babae nga Kanaanhon. 11. Ug ang mga anak nga lalaki ni Levi, si Gerson, ug si Koth, ug si Merari. 12. Ug ang mga anak nga lalaki ni Joda, si ug si Onan, si Sela, ug si Fares, ug si Zara. Apan si ug si Onan nangamatay sa yuta sa Kanaan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Fares mao si Hezron ug si Sahamol. 13. Ug ang mga anak nga lalaki ni Isakar, si Tola, ug si Powa, ug si Job, ug si Simron. 14. Ug ang mga anak nga lalaki ni Zabalon, si Sered, ug si Ilon, ug si Jaleel. 15. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Leah nga iyang gianak kang Jacob sa Padan Aram, ug labot pa sa iyang anak nga babae nga si Dina. 3 ug 3 ang tanang mga kalag sa iyang mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi. 16. Ug ang mga anak nga lalaki ni Gad, si Zephion, ug si Agi, ug si Soni, ug si Esbon, ug si Heri, ug si Arudi, ug si Areli. 17.
ug ang mga anak nga lalaki ni Aser, si Jemna, og si Eswa, og si Esosi, og si Beria, og si Sera, nga igsuon nga babae nila. Ang mga anak nga lalaki ni Beria, si Heber, og si Malkel. 18. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Zelpa, ngan gihatag ni Laban sa iyang anak nga babae nga si Leah, ug iyang gianak kini sila kang Jacob. Ang tanan napulo og 6 ka kalag. 19. Ug ang mga anak nga lalaki ni Raquel nga asawa ni Jacob, si Jose ug si Benjamin. 20. Ug ang nangatawo kang Jose sa yuta sa Ehipto, si Manases ug si Ephraim. Ang mga gianak kaniya ni Asenath nga anak nga babae ni Potifera nga saserdote sa On. 21. Ug ang mga anak ni Benjamin mao si Bela, ug si Betcher, ug si Asbel, ug si Gera, ug si Naaman, ug si Ehe, ug si Ros, ug si Mopem, ug si Hopem, ug si Ard. 22. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Raquel nga nangatawo kang Jacob. Ang tanan napulo og 4 ka kalag. 23. Ug ang mga anak nga lalaki ni Dan, si Josem. 24. Ug ang mga anak nga lalaki ni Neftali, si Jazeel, ug si Guni, ug si Jeser, ug si Chilem. 25. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Belha nga gihatag ni Laban kang Raquel, nga iyang anak nga babae, ug anak kini siya kang Jacob, ang tanan 7 ka kalag. 26. Ang tanan nga mga tawo nga miuban kang Jacob padulong sa Ehipto nga migikan sa iyang mga hawak nga walay labot ang mga asawa sa mga anak nga lalaki ni Jacob. Ang tanan nga mga tawo kanuman og 6. 27. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jose nga nangatawo kaniya didto sa Ehipto, 2 ka tawo. Ang tanan nga mga kalag sa balay ni Jacob nga misulod ngadto sa Ehipto, 7. 28. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jose nga nangatawo kaniya didto sa Ehipto, 2 ka tawo. Ang tanan nga mga kalag sa balay ni Jacob nga misulod ngadto sa Ehipto, 7. 28. Ug iyang gipauna si Joda ngadto kang Jose, aron siya magtultol sa dalan nga iyang gidulngan ngadto sa Gosen, ug nakadangat sila sa yuta sa Gosen. 29. Ug gipaandam ni Jose ang iyang sakyanan ug miadto sa pagdawat kang Israel nga iyang amahan didto sa Gosen, ug siya sa iyang kaugalingon nagpaila kaniya, ug migakos siya sa iyang liog, ug siya mihilak sa ibabaw sa iyang liog sa dugay-dugay gayud. 30. Ug si Israel miingon kang Jose, karon buot ko na ako nga mamatay, kay nakikita na ako sa imong nawong nga buhi pa man di ay ikaw. 31. Ug si Jose miingon sa iyang maigsuon nga lalaki ug sa panimalay sa iyang amahan, muadto ako ug magpahibalo ako kang Faraon, ug magaingon ako kaniya, ang akong mga igsuon nga lalaki ug ang panimalay sa akong amahan nga didto sa yuta sa Kanaan mianhi kanako. 32. Ug ang mga tawo mga magbalantay sa mga karnero
kay sila mga magbalantay sa kahayupan, ug ilang gidala ang ilang mga panon sa mga karnero nila, ug ang ilang mga panon sa mga baka, ug ang tanan nga ila. 33. Ug mahitabo kung si Faraon magatawag kaninyo ug magaingon siya, unsa ba ang inyong pangita sa kinabuhi? 34. Nga magaingon kamo, ang inyong mga ulipon, mga magbabaton sa kahayupan gikan pa sa among pagkabata hangtod karon. Kami ug ang among mga ginikanan aron makapuyo kamo sa yuta sa Gosen. Kay ang mga Ehiptohanon nagadumot sa tanan nga magbalantay sa mga karnero.